Karong adlaw, atong tun-an ang pulong sa Dios uban sa sermon nga giuluhan, ang Dios nga mao'y naghatag kanato sa mga panalangin. Sa matag buhat sa pagsunod, adunay duha ka matang sa mga sugo. Buhata kini ug ayaw kini buhata. Una-una ang sugo, ayaw pagkaon sa kahoy nga naghatag sa kaybalo, unsay maayo ug unsay dautan. Parang kadto sa umaabot nga mga panalangin ni Adan ug Eva, dili ba? Sama niini, kung ang Dios nagsugo kanato sa pagbuhat sa usa ka butang, o dili sa pagbuhat sa usa ka butang, kini mao ang paghatag kanato og mga panalangin. Kinahanglan una natong masabtan nga kanunay adunay kabubuton ang Dios luyo sa tanang mga butang. Kung atong ibutang ang atong mga hunahuna o kalibutanong kahibalo kaysa sa mga pagtulon-an sa Dios, nagunahuna nga kita adunay daghang kasinatian sa kalibutan, magatubang kita og dagkong makalisdanan ug mga problema. Sa laing pagkasulti, musunod kanato ang kadautan. Dili lang ang pisikal nga kadautan, kundi ang espirituhanong kadautan usab ang musunod kanato. Tungod niini, kinahanglan natong isipon ang pulong sa Dios nga mas bililhon pa kaysa lunsay nga bulawan, sama kang David. Atong tanawon ang Deuteronomy chapter 8 nga nagtudlo kanato nga ang pulong sa Dios magdala kanato og mga panalangin. Atong tanawon ang Deuteronomy chapter 8 verse 1. Tumana ang mga sugo ko kaninyo karon aron mabuhi kamo. Mudaghan ug makapanag-iya sa yuta nga gisaad sa Ginoo ngadto sa inyong katigulangan. Mupadayon kita sa verse 16. Atong tan-awon ang verse 16. Siya ang naghatag kaninyog mana aron inyong kanon, pagkaon nga wala pagayod matilawi sa inyong katigulangan. Gibuhat niya kini aron pagputol sa inyong garbo ug sa pagsulay kaninyo alang sa inyong kabulahanan. Luyo sa tanan nga gibuhat sa Dios alang kanato. Anaa ang iyang kabubuton sa paghatag kanato og mga panalangin. Apan, kung mapakyas kita sa pag-ila niini nga mga panalangin ug dili motuman sa pulong sa Dios, mawala kanato ang maong mga panalangin. Dili ba kita angay nga mahibalo niini? Kinahanglan kanunay natong sundon ang mga pagtulon-an sa Dios ug ipatuman ang matag pulong. Kini nahisulat sa 1 Thessalonians chapter 5. Pagmalipayon kamo kanunay, pagampo sa tanang panahon. Pagpasalamat kamo bisag unsay modangat kaninyo. Kang kinsang kabubuton kini nahisulat. Kini mao ang kabubuton sa Dios alang kaninyo. Ang uban mo ingon, dili ako malipayon karon. Mura kog nawad-an. Unsaon nako pagmaya? Unsaon nako pagpasalamat? Ang dakong kabubuton sa Dios sa paghatag kanato og mga panalangin anaa sa tanang palibot nga gihatag sa Dios kanato. Daghang mga butang ang mahitabo sa kalibutan. Apan kun atong tan-awon ang resulta, atong mabati nga ang Dios nagtutol kanato ngadto sa dalan sa mga panalangin. Kung walay ingon ni ana nga mga kalisdanan, dili kita makadawat sa gisaad nga mga panalangin. Sa pagkakaron, ang Sion gitukod sa daghang mga nasod, o dili maihap nga mga miyembro sa pamilya sa Sion ang misulod sa kamatuoran. Niini nga panaw, nagatubang kitag daghang kalisdanan. Usahay ginasalikway kita sa mga tao, nga nag-ingon niyang atong pagtuo lahi sa ubang mga relihiyon. Bisan pa ni ana, wala ba kita gisuportahan sa atong amahan ug inahan? Nagtugot sa Church of God nga matukod sa tibuok kalibutan? Bisan kung magkalisod kita usahay, kung atong gamiton ang pulong sa Dios, makadawat kita og mga panalangin. Dili ba kini ang hinungdan niya kita kinahanglang magkinabuhi sumala sa pulong sa Dios? Atong tan-awon ang Deuteronomy chapter 28. Sa Deuteronomy chapter 28 verse 1, kini nahisulat.
Kung tahuron ninyo ang Ginoo nga inyong Dios, ug tumanon ang tanan niyang mga sugo nga gihatag ko kaninyo niining adlaw, himuon kamo niya. Unsa ang buhaton sa Dios? Himuon kamo niya nga labaw sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan. Mga igsuon, mutuo ba mo niini nga mga pulong? Nagatambong ka sa labing maayong simbahan sa kalibutan. Mahimo nimong ipasigarbo kini. Nganuman, kinsa ang naghimo niini nga saad? Ang atong Dios naghimo niini nga saad. Ang mga pulong sa mga tao mahimong dili kanunay matuman, apan ang Dios dili gayud mapakya sa pagtuman sa iyang saad. Kini nahisulat, himuon kamo niya nga labaw sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan, apan adunay usa ka kondisyon, kung tahuron ninyo ang Ginoo nga inyong Dios. Kung atong tahuron ang pulong sa Dios, atong makuha kini nga resulta. Verse 2. Kung tahuron ninyo siya, maangkon ninyo ang tanang panalangin. Maangkon ninyo ang tanang panalangin, hangtod sa punto diin kita mapuno sa mga panalangin. Mga igsuon, ang atong simbahan giaprobahan sa Dios. Adunay daghang mga evaluative nga mga institusyon. Apan kinsa naghatag sa labing katuuhan nga pagsusi? Ang Dios. Ang Dios nag-ingon, ikaw ang labing maayo labaw sa tanang kanasuran. Giawhag ko kamo sa pag-ila niini o sa dakong garbo niini. Magpadayon kita. Verse 3. Panalanginan niya ang inyong kalungsuran o kaumahan. Panalanginan kamo sa Ginoo og daghang mga anak, daghang kahayupan, ug daghang abot sa yuta. Panalanginan niya ang inyong mga abot ug mga pagkaon. Panalanginan kamo niya sa tanan ninyong buhaton. Kini nahisulat. Panalanginan kamo niya kung magpabiling ka sa balay ug kung mugawas ka. Ang mga panalangin kanunay nga mosunod. Kung adunay simbahan nga mangutana, nganong ang atong simbahan walay maayong resulta? Palihog palandunga ang mosunod nga butang. Kung ginatuman nato ang pulong sa Dios, naapabay kulang sa atoa? Kung imong sulbaron kini nga isyu, panalanginan kamo niya dayon. Kini mao ang saad sa Dios. Lahi kini sa saad sa mga tao. Atong susihon ang mga panalangin nga gihatag sa Dios kanato, pinaagi sa pagpakli sa Malakay chapter 3. Malakay chapter 3. Atong tan-awon ang Malakay chapter 3 verse 7. Kamo, sama sa inyong mga katigulangan, naglapas sa akong balaod. Apan pamali kamo kanako og dawaton ko kamo. Nangutana kamo, unsa may among buhaton aron makabalik kanimo? Mangutana ako, matarong ba sa usa ka tawo ang pagtikas sa Dios? Dili, apan gitikasan ako ninyo sa unsang paagi, sa mga ikapulo ug mga halad. Gitunglo kamong tanan kay ang tibuok nasod nanikas kanako. Dada ang tibuok nga ikapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon didto. Sulayi ako ug makita ninyo nga ablihan ko ang mga bintana sa langit ug ibubo ko kaninyo sa madagayaon gayud ang mga panalangin. Ngano nga ang Dios nagtukod sa regulasyon sa ikapulo? Kini mao ang paghatag kanato og mga panalangin. Kanunay uban sa usa ka manggihatagon nga kasing-kasing nga ang Dios naghatag kanato sa iyang mga sugo. Wala gayud siya nagsugo kanato sa pagbuhat sa mga butang alang sa iyang kaugalingong kaayuhan. Atong tan-awon ang basahon sa Exodus chapter 20 verse 8. Hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay ug ilha kini nga balaan. Mupadayon kita sa verse 11 mahitungod sa adlaw igpapahulay. Sulod sa unom ka adlaw gibuhat ko ang langit, ang yuta, ang kadagatan ug ang tanan nga anaan niini ug mipahulay ako sa ikapitong adlaw. Busa, unsa ang gibuhat sa Dios? Gipanalanginan ko ang adlaw igpapahulay ug gibalaan kini. Mga igsuon, dili ba ang regulasyon sa ikapulo o sa kabutang nga gitukod sa Dios aron mahatagan kitag mapanalangin?
Dugang pa ni ana, naisulat sa Exodus chapter 20, nga ang adlong igpapahulay mao ang regulasyon sa Dios alang sa atong mga panalangin. Dili ba? Atong ablihan ang Jeremiah chapter 31. Aniya, ang usa ka regulasyon nga gitukod sa Dios alang sa atong panalangin. Jeremiah chapter 31 verse 31. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga maghimo akog bag-ong kasabutan uban sa katawhan sa Israel ug sa Juda. Ang balaod sa bag-ong kasabutan. Mupadayon kita sa verse 34. Dili na kinahanglan nga tudluan ang usa ka tawo sa iyang katagilungsod bahin sa pag-ila sa Ginoo kay silang tanan. Gikan sa labing timawa ngadto sa labing inila, makaila naman kanako. Pasayloon ko ang ilang mga sala ug dili ko na hinumduman ang ilang mga kasaypanan. Ako ang Ginoo mao'y nagsulti niini. Nganong gitukod sa Dios ang bagong kasabutan? Gitukod kini sa Dios aron mahatagan kitag panalangin sa kapasayloan sa mga sala. Kinahanglan natong hinumduman nga bisan unsa ang isugo sa Dios kanato nga buhaton. Gusto niya nga hatagan kita og mga panalangin. Himoon kitang langitno mga anak nga mosunod kaniya bisan asa kita niya dadon. Jeremiah chapter 4 verse 5. Patinguga ang trumpeta ngadto sa tibok nasod, singgit og kusog. Papunduka ang katawhan sa Juda o sa Jerusalem, ug padagana ngadto sa mga kinutaang syudad. Giyahi sila paingon sa Sion, palikaya sila sa walay langan, kay nagpadala ang Ginoo og dakong katalagman gikan sa amihanan. Si propeta Jeremias miingon, giyahi sila paingon sa Sion, panagan paingon sa Sion. Unya, atong tanawon kung unsa nga mga panalangin ang atong madawat sa Sion, pinaagi sa pagpakli sa Psalm 133. Atong tanawon ang Psalm chapter 133 verse 1. Pagkaayo pagkaanindot yon magkahiusa sa pagpuyo ang katawhan ingon nga mga igsuon, sama kini sa bililhon nga lana nga gidihog diha sa ulo ni Aaron, ug midagayday ngadto sa iyang mga bungot ug midaligdig sa kwelyo sa iyang sutana. Sama kini sa yamog sa bukid sa Hermon nga mihugpa sa kabungturan sa Sion. Dito asa kini nga dapit, kini mao ang Sion. Misaad ang Ginoo sa paghatag sa iyang panalangin. Unsa nga panalangin ang ihatag sa Ginoo? Nga mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Ang Dios naghatag og panalangin nga mao ang kinabuhing walay katapusan sa Sion. Busa, dili ba kita bulahan kaayo nga anaa sa Sion? Diin kita makadawat og kinabuhing walay katapusan nga bisan si Emperador Qin Shi Huang dili makabaton. Pinaagi sa pagsunod sa pagtulunan sa Dios. Panagan paingon sa Sion sa walay paglangan. Miadto kita sa Sion ug nakadawat og kinabuhing walay katapusan. Kung atong tumanon ang bagong kasabutan, ang Dios naghatag kanato sa kapasayloan sa mga sala. Gipanalanginan usab kita sa Dios pinaagi sa adlaw nga ipapahulay. Dugang pa sa Malakay chapter 3, ang Dios nag-ingon, "Sulayi ako ug makita ninyo, ibubo ko ang mga panalangin." Sa atong makita, ang matag regulasyon naglangkob sa saad sa mga panalangin alang ni atong mutuman sa pulong sa Dios. Dili gayud nato kalimtan nga sa regulasyon sa Dios, adunay kabubuton sa Dios sa paghatag kanato sa mga panalangin sa katapusan. Unya, kanus-an nato madawat kini nga panalangin? Ingon tang nga nagtrabaho ka karon og nakadawat og binuwan nga sweldo. Gibati ba nimo nga gigantihan ka sa imong trabaho kada adlaw? Kanus-an nimo tinuod nga gibati nga ikaw gigantihan? Gibati nimo kini kung maabot ang imong tingsweldo. Sa wala pa ka na, murag nagtrabaho ka lang. Tingali maghuna-huna ka. Nakadungog ko nga ang Dios sigurado mo panalangin ka nako. Bisan tuod gituman nako ang adlong ipapahulay sa 1,000 ka beses. Sa unsang paagi gipanalanginan ako sa Dios? Mga igsuon, palihog hulata ang inyong tingsweldo. Makita ninyo kung unsa ang anaa sa inyong mga kamot. Ang Dios misaad kanato nga ang mga panalangin ihatag kanato sa katapusan. Ang Dios nagsulti kanato sa pagbato niini nga matang sa pagtuo ug sa pag-adto sa Sion. Ug kun kita mosulod sa Sion, adunay panalangin sa kinabuhing walay katapusan.
Sunod, hablihan nato ang Matthew chapter 28 verse 18. Chapter 28 verse 18. Miduol sa Jesus ug miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Tungod niini sa inyong papanglakaw himuang nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug tudluy sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Og hinumdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Sa yanong pagkasuti, dili ba ang gipasabot ni Jesus pagsangyaw nga makugihon? Kung makugihon kitang musangyaw, unsang matanga sa mga panalangin ang atong madawat? Atong tanawon ang Daniel chapter 12. Atong tanawon ang Daniel chapter 12 verse 2. Og daghan sa mga nangamatay nga atuan na sa lubnganan, mabanhaw ngadto sa kinabuhing dayon, ug ang uban ngadto sa kaulawan nga walay katapusan. Ang mga maalamon mosidlak sama sa kahayag sa kalangitan, ug kadtong nakakabig og daghan ngadto sa pagkamatarong. Sa laing pagkasuti, kadtong nagsangyaw nga makugihon mo danag, hangtod sa hangtod sama sa mga bituon. Ang Dios mo padanaag niining mga tawhana sama sa mga bituon hangtod sa hangtod. Kung ang mga tao muuyon sa usa ka kontrata, sila ang responsable sa pagtuman sa ilang mga obligasyon. Unsa pa kahang angay natong dahomon nga makadawat sa 10,000 ka panalangin nga gihatag sa Dios sa katawhan sa mahimayaong adlaw sa Dios. Dili gayud nato kini kalimtan. Kasagaran, ang mga ganti gihatag kung nahuman na ang trabaho. Sa samang paagi, ang Diyos nagsaad sa tanang panalangin ngadto sa mga anak sa Sion sa adlaw sa himaya. Busa dili gayud kita mawad-an sa kadasig bahin sa buluhaton nga atong ginabuhat. Kay kundili, mahimong mawad-an kita sa mga panalangin sa Diyos sa tunga-tunga. Kinahanglan niya magpadayon kita hangtod sa katapusan. Ang mga panalangin mahimong ihatag sa katapusan. Apan kung kita muhunong sa tunga-tunga, makasulod ba kita sa langit nung Kanaan? Atong tan-awon ang mga Israelita nga nagpuyo sa kamingawan sulod sa 40 ka tuig. Nahitabo ang pagkadili masinugtanon. Apan, si Josue og Caleb nga milahutay hangtod sa katapusan, misulod sa yuta sa Kanaan nga tabuno kaayo ug mikaon sa mga bunga sa Kanaan, dili ba? Na kinahanglan kita og pailog. Kinahanglan nga dili gayud kita mawala sa atong dalan paingon sa langit tungod kay mapakyas kita sa paghulat sa katapusang higayon nga ang Dios mohatag sa iyang mga panalangin. Ang kabubuton sa Dios sa pagsugo kanato sa pagsangyaw sa Ebanghelyo mao ang pagpadan-ag kanato sama sa mga bituon. Ang iyang kabubuton sa pagsugo kanato sa pagtuman sa bagong kasabutan mao ang paghatag kanato sa kapasayloan sa mga sala. Ang Dios nagsugo kanato sa pagtuman sa adlaw nga igpapahulay aron kita mapanalanginan. Ang rason nga siya naghatag kanato sa mga regulasyon sa mga ikapulo o mga halad mao ang paghatag kanato og mga panalangin. Dili gayud nato kalimtan nga kining tanang mga sugo maghatag kanato og mga panalangin. Atong tan-awon ang basahon sa Isaiah chapter 25 verse 6. Isaiah chapter 25 verse 6. Dinhi sa bukid sa Sion, himuon sa Ginoo nga labing gamhanan, alang sa tanang katawhan, ang usa ka kumbira sa mga lamiang pagkaon, ug mga labing maayong bino. Ug langkato niya ang panganod sa kagul-anan nga nagpandong sa tanang kanasuran. Gunubo niya ang kamatayon hangtod sa kahangturan. Unsa ang buhaton sa Dios sa paggiya kanato ngadto niining himaya? Sa Hebrews chapter 9, naisulat nga ang Dios mopakita sa ikaduhang higayon. Aron kita makaila kaniya, unsa ang kamatuoran nga iyang gitudlo kanato?
Siya mitudlo kanato sa pagsaylo sa bagong kasabutan, sa adlaw nga igpapahulay, ug sa regulasyon sa belo. Wala ba siya magtudlo kanato sa tanang kamatuuran sa karaang simbahan? Samtang nagkat-on ni ini mga butanga sa Biblia, ang uban tingali maghuna-huna lamang. Sakto kini, sayop ka na. Apan hinuon, dili gayud nato kalimtan nga ang pagtulunan sa Dios naglangkob og mga panalangin. Human mahibalo sa tanang kamatuuran. Nakaila ba kamo sa ikaduhang pag-anhi nga Kristo, ang usa nga mugunob dayon sa kamatayon hangtod sa kahangturan? Atong gidawat siya, nga nag-ingon, siya maong atong Dios. Makaila ba dayon kaniya ang usa nga wala nakakat-on sa pagsaylo? Kadtong wala makahibalo sa bagong kasabutan, dili makasabot ni ini. Mupadayon kita sa verse 9. Verse 9. Inig-abot ni adtong adlawa, ang tanan mo ingon, siya mao ang Dios nga atong gilauman nga maoy muluwas kanato. Siya mao ang Ginoo, maglipay kita sa iyang pagluwas kanato. Wala ba kamo makaamgo nga ang labing maayong bino nga mugunob dayon sa kamatayon mao ang bino sa pagsaylo? Tungod ni ini, ang Dios nagsugo kanato sa uluga ang pagsaylo. Tamda ang adlaw nga igpapahulay. Kung kita mosunod sa mga regulasyon sa Dios, dili lamang kita makadawat og mga panalangin dinhi sa kalibutan. Apan gipropesiya usab ang mga panalangin nga giandam alang kanato sa langit. Sa pag-ila ni ini, kita kinahanglang mudagan sa lumba nga kinasing-kasing. Niining kalibutana, bisan na pinakagamay nga babag, makahatag og kasakit nga makapalisod kanato sa pagbuntog. Kung ang atong focus mao ang atong kaugalingon, ang atong pagtuo o ang atong kinabuhi mapakyas. Dili ba ang mga mata sa pagtuo makapahimo kanato nga makapokus sa Dios? Kung kita motan-aw sa Dios, unsa ang atong makita? Makakita kita sa dalan kung kita adunay mga mata sa pagtuo. Kinsa man ang gitan-aw sa mga mata sa pagtuo? Sila nagtan-aw ngadto sa Dios. Kung kita modangop sa Dios, unsay mahitabo? Wala ba'y dalan alang kang Daniel sa langob sa mga leon? Bisan sa nagdilaab nga hudno, adunay usa ka paagi. Kinsa ang gitan-aw ni Sadrak, Mesak, Abednego ug Daniel? Kung atong ipokus ang atong kaugalingon, kinsa ang makabarog sa nagdilaab nga hudno? Apan, tungod kay mitan-aw sila sa Dios, ilang nakaplagan ang dalan. Kadto maoy hudno sa kamatayon, apan kang Shadrach, Mesak ug Abednego, kini nahimong hudno sa kinabuhi. Dili ba kini nahimong hudno sa paghinulsol nga mitultol sa mga taga-Babilonya sa paghinulsol? Ang Dios nagsugo kanato. Ayaw pagsimba og mga Diyos-Diyos. Ayaw pagsimba og laing mga Diyos. Tungod kay ang Dios nag-andam og mga panalangin alang kanato, pinaagi sa iya mga pagtulunan. Kadto nagsunod sa iya mga pagtulunan, mahimo magmalipayon kanunay, magampo sa tanang panahon, o magpasalamat bisag unsay mudangat kaninyo. Kita mga bisita lamang niining kalibutana. Nan, ngano mabugatan man kita sa kasakit dinhi sa kalibutan. Bisan sila nag-antos, si Sadrak, Mesak ug Abednego, wala kini isipang nga pag-antos. O Hari, bisag ihulog mo kami sa hudno, dili gayud kami muhapa sa Dios-Dios. Kung kami itambog sa nagdilaab nga hudno, luwason kami sa Dios. Bisan kung dili siya, dili gihapon kami musimba sa Dios-Dios. Pinaagi sa pagsunod sa mga pagtulunan sa Dios, ilang gipatik pag-ayo ang Dios sa kasing-kasing sa taas ug ranggo nga mga opisyal sa Babilonya. Kanunay natong sundon ang mga pagtulunan sa Dios. Kadtong nagtuman sa pulong sa Dios, himuon kamo niya nga labaw sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan. Ang simbahan nga nagtuman sa pulong sa Dios, himuon niya nga labing maayong simbahan sa kalibutan.
Karon, atong ikulit kini nga pagtulunan sa atong mga kasing-kasing ug sabton nga ang matag pulong sa Dios naglangkob sa iyang kabubuton sa paghatag kanato og mga panalangin. Nanginaot ko nga karong tuiga, kita motuman ug mosunod sa pulong sa Dios, bisan kung ang pulong gihatag pinaagi sa Biblia o direkta dinhi sa kalibutan. Ang Dios kanunay nga naghatag og mga panalangin pinaagi sa iyang pulong. Busa dili gayud kita maghuna-huna. Sa akong hunahuna, kini mas maayo pa kaysa ni ana. Imbes nga sundon ang tinguha sa atong kasing-kasing, kung himuon nato ang makapalipay sa Dios, makita nato ang husto nga tubag. Kung mukuha ka og test nga adunay multiple choice nga kapilian, 1, 2, 3, 4, usay maguna-una ka nga ang tubag kay 3, apan kini nahimo nga 4, di ba? O usahay, sa imong hunahuna ang tubag kay 4, apan dili ba ang tinuod kay 1? Ang usa nga nagbuhat sa pangutana na kahibalo sa tubag. Apan, kadtong mukuha sa test, kasagaran wala makahibalo sa tubag. Tungod ni ini, kinsa ang atong sundon? Sa diha nga ang Dios nagsugo kanato sa pagtuman sa adlaw nga igpapahulay, kita kinahanglan gayud nga motuman ini. Ug sa dihang gisugo kita sa Dios sa pagsaulog sa pagsaylo, kinahanglan tumanon nato kini. Kini tungod kay ang Dios mao ang kamatuoran. Ang Dios kanunay ang tubag. Busa atong sundon kanunay ang kabubuton sa Dios, nga mao ang tubag. Aron kita mag-una kaysa maulahi ni ining kalibutana. Kung adunay napulo ka mga panalangin, pila ang gusto nimo nga madawat? Gusto ko magdugang og 1,000 o napulo ka libo pa. Kung ang Dios mohatag kanako og napulo ka mga panalangin, ako mangutana kaniya. Aduna ba'y paagi nga ako makadawat og napulo ka libo nga mga panalangin? Kini tungod kay sila walay katapusan. Kining langit no mga panalangin, dili pareha sa kalibutanong mga butang nga magmalipayon kadali ug makalimtan. Dili ba nahisulat nga kita modanag sama sa mga bituon hangtod sa hangtod? Sa pagtuon ni ini nga buhat, atong palihokon ang kasing-kasing ni amahan ug inahan, aron sila moingon, kami nagtinguha sa paghatag kaninyo og napulo ka mga panalangin, apan gusto namong hatagan kamo og napulo pa ka mga panalangin. Nanginaot nga atong mapabilib ang Dios karong tuiga. Gusto na akong tapuson ang sermon karong adlaw. Daghang salamat.